sa church in Pantukan, Brother Raymond. Atong palakpakan. Pangantukan. So, dali pa naman no, atong time is minimum of 5 minutes and maximum of 7 minutes. So, ang magsugod ang time, pagsugod ang introduce sa atong presenter. Again, ladies and gentlemen, ang atong first presenter from Church in Pantukan, Brother Raymond. Untuk kanyo mga nakadabaw. Sa ato mga nagumang spesialis ini sa atong sulat. Ako musbon, mga untuk kanyo tanan. Kumusta? Duna, kung pamalandog sa mga kinabuhi karon. Kung ano, may muso mo sa Diyos, hindi na ini kalimutan na. Naigala, usa kini kabahin sa atong kinabuhi. Nakita bilin mo na tubagan sa Diyos. Mahimo mga atong kasahon, sa unang sa lupa, 5-9 mga igala. Ang Diyos wala mapili ka nato aron sa dutan. Kundi aron maluwas. Lundan ang atong Ginoong sa Kristo pagkamatay sa cross. Lundan sa atong mga kalapasan. Sa usang lundan ay sa usang mahina ka naman makakita ng kasalaman. Tungod ba sa atong mga binatan? Ngayon mga atong masahol ang Genesis 3, Kapitulo 3. Gawa sa kahoy na nasa niwala nini, malidan kami sa Diyos, pagkaon, isang galis pagkikap na nakawya. Kung subako na mong kini, mamatay kami. Sa diha ka nakadili ang Diyos sa tao at sa pagkao, sa pagkikap na nakawya, nag-iwan ang Diyos kung mamatay kami sila. Sikisa ka kung tawanan ng mga igala. May mga ato masahon sa Genesis 3, versikulo 6. Sa pagkakita sa babay ng mga kahoy, manindot kayo lamikan o bunga nini o makapahimo kaniya malamon ni buwas siya bunga o ikaw niyang ni kunya yatagan niya iyang mana o ikaw rasap sumakita na ito ng mga kawalang subak yan sa sugo sa Diyos sumahinugdan ang ruma sa sugo lusin na gingon niya po sa kalimutan ng sala pinaabis sa katao o ang sala ng dalang kamatayon Musa, Mikaela, kapamatayon, natin sa nakatawan, kaya nakasalaman ang tanan. So, hindi kita makalimot mga igala. Kaya kita nakasala. Tungkol kaya sala, ibiyaran ang linis sa kalibutan. O ngayon usap sa basahan sa Lucas 5:14, apan suka sa panahon ni Moises, ay sa panahon nga danhanto sa panahon ni Moises, at ang tao galihan sa kamatayon. Isa katong walang makasala, sama sa pakasala niya dan sa iyang paglapas sa sugo sa Diyos. So karon, atong nasairan na kita nakasala, pinaagi kanganan. Mao inungdan na Roma 3:3 na kaingon, na nakasala ang tanan ng nilayo si Maya sa Diyos. Mao inungdan ang atong Pinoy so Kristo niya sa kalibutan, aron nga atong inung aron sa paglas ka nato ikan sa kaulipon sala. O siya nag-ingon sumala sa Mateo 1 chapter 21, mga anak siya, bata na laki o gunani sa Jesus. Kung luwason, kay luwason niya ang iyang katawan, di ka sa kasalanan. So karon, mga igala, kung nili kita mo dawat din Jesus, mga miyani, alas pagluwas ka nato, kung saan makahabit ka nato. Sa katapusan sa atong kinabuhi. Sumala sa Hebrew chapter 9, verse 27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa usa tapos na natukman sa Diyos. So karon, kung sa man ka ang hukom sa Diyos sa tao mawala kang kagad sa pulong sa Diyos. Mahimo nga ato usab nga makita sa Isaiah sa 66 versikulo 24. O makita unya nila ang mga patinglawas sa mga tao ang
explain man ako. Dili mga matay, mga ulod, mga tutot, kanila, mapalo, o mapalo, ang kalayo, mamasakit kanila, o kalibutan sila sa tanang katawan. So, mga inuudan, mga si Pedro, makaampi sa tao, nga wala pa kami ng atas sa atong Pinoong si Kristo. Sumala sa buhat dos sa tao. Luwasan ninyo ang inyong ugalingon sa silot, may pahamtan nining dautang katawan. Sa unsa bang akihan nato paluwas sa atong ugalingon. Sumala sa buhat chapter 2, versikulo 38, nagingon. Unya ni Pedro kanila, ang taksa kanyo inangulan ng inunsol o kunyag sa ngalan ni Kristo. O aron pasayloon ang inyong mga sala o padawat ninyo ang lasa sa Diyos ng mga Espiritu Santo. So karon mga igala, kung sa babahingan nato pagmamatunan kang kita gidawat ito para sa Kristo. Mala sa Marcos 16:6, ang mundo o magpapautismo naluwas. Apan hindi silutan. So karon mga igala, sa diha ang dawat kita kang sa Kristo, inaagi sa bautismo sa iyang ngalan. Dili na pagkakuman sa silot o sa sala na atong panulungikan kakanan. So karon sa naman munya may kabo kanato. Sa diha kasi Jesus atong ginawa. May mo ang kini tanawon o diha sa Roma chapter 8 uno. Tungod ni karon dili na hukman sa silot ang kahiusa kami sa Kristo. Dali ko na Pinoong Magsud. Mga igala. So karon mga igala ayaw sa yami ang mensahe sa kaluwasan na inyong nadumog karon. Tungod kay kining alam man sa inyong kaluwasan. Tayo mo. Thank you and congratulations, brother